Ohayo gozaimasu minasan. So, ris din na to ron minasan. Ang oras ron mga alas 8:30 sa buntag. So, dira sa tua, mga alas 7:30 sa buntag. Advance mi rig 1 hour. So, minasan no. Natay bagong bike minasan nara. Gipahulam sa kuha minasan. Kibalin ako yung bike sa Kumaki City. Gikan diri nga city, magbas man ko. Unya magbay ko putong sa facility, so dito ra pud siya taman. So kani minsan gipahulam ni sa kuha sa among kaila ra pud diri kauban sa akong pare bulayog sa facility. Pinay ang tag-iya, 20 years na diri sa Japan. Ipakita na ko minsan na katong nasabay na mo kaon sa Korean food. Kimchi. And then put the sili sa mga pang Butay ng ahos, madam. garlic. And then you make lokot-lokot. And lokot-lokot and you eat. So mo to siya minsan na itulo ka buk anak babae ting masipata. Sa una, 4 years ago na ni siya nga bike. So natambay ni siya kay nagkutsi naman siya karon. Duha ka buk yang anak diri butang niya, yang isa di sa likod naman ni kargadira di sa likod. So yang ipahulam so kami minsan kay wala ampoy gamit gud sa ilaha. So akong wasingan minasan kay mag-grocery ko niya mga konsumo ba kay diri man gud minasan magbaktas sa gud mi diri mo mga palitonon ba kay number 1 man gud nga transportation diri sa mga Hapones nagi sila mga car na sila mga car yun ba every household ug nagi sila yung mga bike. So minasan akong limpyuhan ano. So mobantin ta minasan no, para mag-grocery. Oh. Atong bike minasan ready na. Kadala tag kanang pang grocery bag minasan. Baligya ang masilupin dere. So atong i-road minasan. Sinaw ng bike. Parak mo to minasan. Tsada ba? Oh. Kita way pulis, mas video ta. Ang mas na ko minasan naka sa bulsa. Dakong tabang ning bisikleta minasan kay bugat be kaning mungkwanta. Grocery ta. Nga ni kami nga ang ilang panimuyo minasan. Ginoo ko. Wa yun tikaw-tikaw ba. Abot ang minasan. Parking ta. No, yahi ko. Kuha itong susi atong ilak. Ilang apple minasan ang mahal din siya. 580 plus 3% na tax. 250 sinis tuwa or 300. Dahara ka buo. Ini minasan mo tilaw na niya no. 198 kamatis minasan no. Kung may nagagamit og kamatis minasan kay tag 50 pesos ang isa. Ginoo ko. Isa ka box 50 pesos. Mo ni siya minasan no ilang pork belly. So walay panit. Nya baga kay siya. Hindi kay siya kay may ganahan sa kung lasa ba. Lamig itong style sa buha kay payat ba. Nipis ra. Nara akong ipamalit minasan. Yuli na akong apple minasan kay short na. Ini isda. Tamban. Karne. Gamay ra akong ipamalit minasan kay sweldo na mo karong Lunes. 5,000 ng budget o 6,000 lang kapin. Tipid pa kay peto yung bugas. Bayaran na to. Nana minasan oh. Manatagkuan, grocery. Oh, pandamay. Mupalit pa kog bugas minasan ba. Ihapon sa natong coins minasan og pilay sobra. Ang paliton ako minasan na 5 ka kilo na lang. Oh, pandamay. So nai-park dira minasan magpahuway ta diha atong ihapon atong sinsilyo minasan og pilay abuton kay importante kay bugas minasan kay wala mi malungag.
So dito ta. Ihapon na to itong kwarta dito. So mo na minasan, coins na nabilin. So, ihapon ta ni og pila ni, kay pet patagbugas. So naihap na og partial minasan. 500 ni yen. 500 1 2 3 4 so 2,000 mga 2,300 pa. So kaya paaboton sa bugas nga 5 kilos mga 1,500 man siguro. So abanti na ta minasan no. Padulong ta sa lahit na pud nga establishment kay aron lang pay tagbugas. So ingani gyud siya ka gamit ang bisikleta minasan diri. Kay wala minasan. Magsigi tag bitay ani binaktasay. Minasan narang bangko minasan no nga paborito no gilingkuran. Narang bangko. So perting gamita gyud sa bike minasan kay layo-layo be pud ni kung akong baktason. Lahi kay palitan ako bugas kay nami palitanan nga barato. Ito gyud ni gamita sa bisikleta. Abot ta minasan, parking na tong bike. Nata sa drugstore. Ay, sa bandalan. Tingkayo na tong barato lang nga bugas dire. Mao ni mong gilapit nga bugas minasan no 2,880. So plus tax 3,110. Unya 10 kilos ni siya. Karon minasan 5 kilo ra nang paliton so kani lang siya. So nahotdan mi atong barato lang oh. So wala gyud tay lain choice minasan. Suganay. Suganay kibali walay mabuhat ba. So 1,922 siya with tax na. So kanina lang gyud ang amuha ni. Wala yung option. So na bugas minasan. So di dito mao tong nakabutang nga presyo dito. Wala na siya 17 instead nga 19. So na nakapalit na ta. So atong i-plaster sa atong Harley David Salon. Ay. Ang lang mga bugas ni masan. Lamig din siya. Hay, warimasta. Ay, hikimasyo. Uli enta minasan no og ay nandalan diri minasan hapsay jud kay siya kay naidalan sa mga bisikleta ba kanay dili ka mo lampasan ning puti nga baglis. Oh, tanan nagi gahin para sa bisikleta. Siguro kung wala ning bisikleta minasan mudagan ning 2 ka oras akong lakaw ba. Minduk say kaayo. Karon murag binri na kay siya. Kaya na naman bisikleta. So abot na minasan no. Oh, grabe jud kahayas tong lakaw ba, tungod ni bisikleta. Wa po ko'y pangalan na ni minasan. Ang pangalan sa bisikleta dito sa Kumaki minasan sa city akong gijutihan kay si Sliber man to. Kani gahon na patag pangalan ani. Ug minasan i-picture na ko kadali among tanglad no. Nata minasan ang tanglad. So minasan, makita ninyo ang tanglad nga kung itanom dati, wala gyud siya nag-sprout das kilid ba? Sprout bitaw kana nang musanga-sanga sa kilid ba? Wala gyud siya. Kung unsa tong giputol na ko sa una, muro yung tubo. So ginakuha na mo tag-isa ka puno, tag-isa ka dahon o tagduha. Kay gamay ra puno mong sabaw, di man din naghanay. Di kuyaw siya minasan kay tingala mi ba wala ni buhagay lagi ang punuan. Nag-stick lang dito sa katong unsa siya sa una. Og salamat kay minasan no. Og ay grabe. Nalingaw ko sa kong lakaw. Og salamat yung kay minasan. Balik.